blessed, blessed 100-fold. The cross of Jesus Christ in our ancient shores is now 500 years cherished gift to hold. He has given us faith, a gift to love and to share. Sa ngalan, samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manasab kanin. Gisaulog ron sa simbahan ang piyesta ni San Francisco sa Assisi. Saint Francis o de Assisi. Usa kini ka bantugan nga santo na ilado kayo nato niya sikat kay ni siya sa iyang pagbiya, sa iyang dakong katigayunan, sa iyang pagkadato ug nagpuyo isip kabus ug tungod niini nahimo siyang bantugan nga tao. Na tao ni siya mga 1181 AD ug namatay pod ni siya mga October 3 1226. 44 years old ra ni siya. Maguwang ni siya mga 100 years sa atong sa atong patron nga si San Vicente Ferrer nga natao sa mga 1350 AD. Pero pariha sila dagko sila nakabot nga mga kadaugan batok sa yawa dinhis kalibutan. So ato untang sulayan pag sunod ang kinabuhi ni San Francisco de Assisi. Uban kaniya padayon natong iyampo nga maayo na ang kalibutan ining pandemic. Padayon sa natong iyampo ug pasalamatan ang Ginoo sa atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi sa tanan atong mga proyekto. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Dios, nga naghimo kang San Francisco nga mahisama kang Kristo diha sa pagkakabus o sa pagkamapaubsanon, itugot na kaming nagalakaw subay sa iyang dalan, makasunod unta sa imong anak o mahiusa kanimo, pinaagi sa pag-awat sa iyang maya nga paghigugma. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jonas. Ang Ginoo miingon kang Jonas nga anak ni Amitay, lakaw ngadto sa dakong syudad sa Nineve, ug badlunga ang katawhan didto, kay nasayran ko nga hilabihan sila kadautan. Apan inay mo adto si Jonas sa Nineve, miadto hinuon siya sa Espanya. Miadto siya sa Joppe ug didto may barko nga paingon sa Espanya. Mibayad siya sa iyang pliti ug misakay siya aron mahilayo siya sa Ginoo. Apan nagpadala ang Ginoo og subasko ug kusog kini kaayo nga namiligro ang barko.
Nalisang ang tanang tripulante ug ang tagsa-tagsa kanila nagpakitabang sa iyang Dios. Ug aron dili kayo mamiligro ang barko, ilang gipanglambog sa dagat ang mga karga. Apan si Jonas nahinanok didto sa usa ka suok sa ilawom sa barko. Nakita siya sa kapitan sa barko ug giingnan, "Nganong natulog ka man? Bangon ug pagpakitabang sa imong Dios. Basin pag maluoy siya kanato ug luwason kita niya." Unya nagkasabot ang mga tripulante nga magripa sila aron pagsusikin sa hinungdan sa katalagman nga ilang nahiaguman. Ug ang ngalan ni Jonas maoy natungnan. Busa gipangutana nila siya, "Ikaw ba'y hinungdan niini? Unsa may gibuhat mo dinhi ug tagadiin ka man?" Si Jonas mitubag, "Hebreo ako ug ang akong Ginoo mao ang Dios nga anaa sa langit, nga maoy nagbuhat sa dagat ug sa yuta." Ug gisuginlan sila ni Jonas nga milikay siya sa Ginoo. Busa nalisang ang mga tripulante ug miingon kanila, "Pagkakuyaw ni ining imong gibuhat. Sanglit misamot man pagpusog ang subasko." Giingnan si Jonas sa mga tripulante, "Unsaon ka man namo aron mulinaw ang dagat?" Si Jonas mitubag, "Itambog ako sa dagat aron muhunong ang subasko, kay ako ang nakaingon niini." Nanlimbasog pagaod ang mga tripulante aron ang barko makaabot sa baybayon, apan kawang lamang ang ilang paningkamot, kay misamot man kakusog ang hangin. Busa nagpakitabang sila sa Ginoo. Sila miingon, "O Ginoo, ayaw intawon itugot nga mamatay kami tungod sa pagpatay namo ni ining tawhana. Ayaw intawon kami siluti kay imo man kining pagbuot." Unya gialsa nila si Jonas ug gitambog sa dagat, ug diha-diha mihunong ang subasko. Nahadlok pag-ayo sa Ginoo ang mga tripulante, busa naghalad sila ug naghimog mga panaad kaniya. Unya gisugo sa Ginoo ang usa ka dakong isda sa paglamoy kang Jonas. Ug didto si Jonas sa tiyan sa isda, sulod sa 3 ka adlaw ug 3 ka gabii. Unya didto sa tiyan sa isda, nagampo si Jonas sa Ginoo nga iyang Dios. Unya gimanduan sa Ginoo ang isda nga isuka si Jonas didto sa baybayon, ug gituman kini sa isda. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Luwason mo ang akong kinabuhi, gikan sa gahong Ginoo. Luwason mo ang akong kinabuhi, gikan sa gahong Ginoo. Gikan sa tiyan sa isda, nangadi si Jonas, niining pahagampo, ngadto sa Ginoo nga iyang Dios. Luwason mo ang akong kinabuhi, gikan sa gahong Ginoo. Gikan sa akong kasakitan, nagsangpit ako sa Ginoo. Ug gitubag ako niya, gikan sa kinataliwadan sa kahiladman, nagasinggit ako og panabang. Ug imong
kahiladman ngadto sa taliwala sa dagat ug ang tubig milukop kanako ang tanan mong mga balud ug katubigan milabay ibabaw kanako luwason mo ang akong kinabuhi gikan sa gahong Ginoo. Hallelujah, hallelujah. Kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya miduol ang usa ka magtutudlo sa balaod ug misulay pagbitik kang Hesus. Nangutana siya, magtutudlo unsay kinahanglan kong buhaton aron ako makadawat sa kinabuhing dayon. Si Jesus mitubag kaniya, unsa may giingon sa kasulatan o giunsa manimo kini pagbuhat. Ang magtutudlo sa balaod mitubag, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing ug sa tibuok mong kalag ug sa tibuok mong kusog ug sa tibuok mong hunahuna ug higugmaa ang imong isig katao ingon sa paghigugma mo sa imong kaugalingon. Mitubag si Jesus, husto ang imong tubag, buhata ka na ug makadawat ka sa kinabuhi. Apan ang magtutudlo sa balaod buot ilhon nga husto siya ug mao nga nangutana siya kang Jesus, kinsa ba di ay ang akong isig katao? Si Jesus mitubag, may usa ka tawo nga milugsong gikan sa Jerusalem ngadto sa Jerico ug gibanhigan siya sa mga tulisan. Gihubuan nila siya, gibunog o gibiyaan nga himatyon. Ug nahitabo nga may usa ka pari nga miagi ni adtong dalana, sa pagkakita niya sa tao, milabay lamang siya agi sa pikas daplin. Unya nahiagi usab ang usa ka Levita ug miduol siya ug mitan-aw sa tao ug unya misaylo lamang agi sa pikas daplin. Apan may usa ka Samarianhon nga nagpanaw ni adtong dalana, nahiagi sa gitulisan ug sa pagkakita niya sa tao naluoy siya. Miduol siya kaniya o gibubuan niya lana og bino ang iyang mga samad o gibugkusan. Unya gipasakay niya ang tao sa iyang hayop o gihatod ngadto sa usa ka abutanan ug didto iyang gialimahan siya. Sa pagkaugma mihatag siya duha ka denaryo ngadto sa tig-atiman sa abutanan ug mitugon, galma siya ug inigbalik ko dinhi, bayran ko ikaw sa imong magasto. Ug si Jesus mitapos pag-ingon, karon kinsa man niining tulo sa imong hunahuna ang nagpakita nga isig katawo sa gitulisan? Ang magtutudlo sa balaod mitubag, kadtong naluoy kaniya. Si Jesus miingon, busalakaw ug buhata ang sama sa iyang gibuhat. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo.
Kung makakita mo atong isig ka Pilipino nga nagsigig suyop og shabu o nagsigig suyop og rugby, niya gasigi na laglakaw-lakaw na asdaplisdan, maglingkod-lingkod og maghigda, unsa inyong bation, mahadlok o maluoy? Sige, tubag. Mahadlok o maluoy? O mahadlok mo, liwat mo atong pari o kadtong libita nga wa mo tabang ni agi raspikas daplin. Nilihay ba? Wa man sad siya masuko, wa sad maglagot, pero nilihay. Kita kusog kay taaning mulihay. Kanabitang mo mutipas sa laing daan niya, maghimo dayon tag excuses. Gadali manggod ko, naapa manggod ko schedule. Di ba? Mao man nga ako sa dinhi, ingon man ko, pader di ko napako schedule. Ana. Mao man excuse namong mga pari. Day off ron ako ay sa kog tanduga. Ana. Wa sa schedule kay day off ron ako. Ana. Sakto na dili. Sakto kay unsa ang pagpahuway sa pare. Ana ba? Kapoy kay kus, daghang kog schedule, daghang kog misa gahapon, kinahanglan mo rest ko karon ay kog tandugan. Sakto dili. Sakto, nganong di man mo moingong di sakto? Sakto ra. Pero kung gusto tang moadtog langit, nga maoy gipangutana diri sa magtutudlo sa balaod, kung gusto tang moadtog langit, kinahanglan kalimtan nato ang atong personal schedule, atong unahon ang panginahanglan sa atong isig katao. Maunay makapalangit. Nya kinsa man ang atong isig katao, kanang gitulisan. Gitulis ba? Nya gibiyaan nga himatyon. Kanang mga nagsuyop og rugby, kanana ang nagsuyop og syabo, nya namaligyag syabo, mura sa na sila gitulisan. Wa naman sila magamit. Wa na rugby na lang. Syabo na lang ilang magamit. Way nagtudlo nilag maayong pamatasan kay ang ilas ang ginikanan, utros ang gitulisan. Kinsa may tulisan dinis kalibutan? Ang yawa ug ang mga disipulo sa yawa. Kinsa man ning disipulo sa yawa, kanang gasigig pakasa. Labi na gyud aning sala sa pagpangawat ug kaning korupsyon. Kasagaran ang atong gitahod og maayo kanang naglingkod og dagko nga mga posisyon. Kasagaran sa anak nila mga tulisan. Bitaw. Di mo mtuo? Mao na. Mahimo kang tulisan basta magsigi na kag yaka anang imong bahandi. Kana bang gusto kang magtungtong og trono nga bulawan? Gusto kang maghakop og kwarta nga minilyon, binilyon? Mahimo jud kang tulisan. Mao na dinhis kalibutan porting daghanang tulisan. Nya ang ilang gitulisan ang mga kabus. Hastagong budget para sa pandemic, tulison pagyod. Hastang budget para sa education, tulison. Hastang budget kuno para sa dugo, tulison. Ang budget para pag-ayos mga balay kay naigos Yolanda o uban pang mga kalamidad, tulison gyapon. Hastang budget sa mga Girl Scout o Boy Scout, tulison gyapon. Hastang budget para sa mga maestra, ipa 5-6 pa. Daghang tulisan. Hastang budget para sa mga parokyano, tulison sa gawali. Isuod sa bulsa. Unya unsa may resulta? Usa ka tawo manulis og tag 1 billion, mutulis og tag 2 billion gikan sa katawhan. Pila ka buok ang mag-antos nga murag nagluya na, wa nay mahimo. Mao pagi atong kulatahon kung mangawat,
naningkamot na yung tawag pangawat aron lang yun makakaon. Kay di ay nagsigig lingkod sa ilang mga lingkuranan, gasigig kaon, gasigig pag yung pangawat. Wa ta kakitaan ni usahay. No? Lagot tas kawatan, lagot tas mga manuyupay, lagot ta nang nagrugby, pero wa ta kahibaw nga ang ilan ang kinabuhi gitulis sa mga buangon aning kalibutan. No na siya. Giyong sa pagsulbad ni St. Francis, iyang gibiyaan ang iyang kwarta. Dili to tinulis ang iyang kwarta. Hinaguan to nila sa ilang pamilya, sa ilang pagbinuutan o sa ilang pagnegosyo. Gibiyaan ni St. Francis ang dakong bahandi aron ipakita niya nga dili ang akong kaugalingon mo'y akong hunahunaon kung dili ang mga gitulisan. Mao sa nay nahimo diri sa kadtong sa Marianhon. Doon na siya'y panaw, negosyante tingali ni siya. Di niya kadugo ang gitulis. Unsa may ang gibuhat, mihunong siya, giatiman niya, gidapagid niya dito sa balay abutanan, iya pagid ditong giatiman, hangtod mura nagmaoki na, una pa niya gibiyaan, gibinlan pagid niya caretaker nga iyang gisuhulan. In short, nigasto siya, mihago siya, ug iyang giputol ang iyang plano para siyang kaugalingon. Kamo, musunod mo ani? Ha? Musunod mo? Unsa maro inyong gihuna-huna? Sige, lingian na imong tupad. Imong tupad ba? Lingi asa? Tanawag na ba kay tupad? Niya pangutan Ingna, naghuna-huna ka nako? Ingna, naghuna-huna karon nako? Ala siya ba? Kay usahay ra ba ang bana, ang gihuna-huna ang iyang kaugalingon, di jud kahuna-huna sa iyang asawa. Ang asawa sad sige lang hunahuna siyang kaugalingon, di gyud kahuna-huna sa iyang bana. Ang mga ginikanan, ang ila ra gyud kaugalingon may ginahuna, di gyud kahuna-huna sa ilang mga anak. Natakdan sa mga anak, ang ila ra gyud kaugalingon may ginahuna, wa gyud maghuna-huna sa ilang ginikanan. Ang pari, ang iyar yung kaugalingon ang gihuna-huna, wag yun maghuna-huna sa mga parishioners. Ang parishioners, ang ilarasan kaugalingon gihuna-huna, nga pamisahon yun ang pari, di yun kahuna-huna nga kinahanglang muhug sa kagkulikta para sa taos pari. Munang pasalamat kay daghan ang mga taong naningkamot nga muhuna-huna sa iyang isig katao. Nagkinahanglan ta og budget para sa kapilinha di Fatima na mga 29,500,000 niya atong gi-divide into 29,500 slots. As of Saturday, sugod atong August 8, niya gi-close naman ni nato pagka Saturday. So as of Saturday nga record, naka-record na tag 30,504 slots. Not no? Mga 8,000 katao ang nag-contribute niini. Gikan sa nag-contribute og 3,000 slots na ay 1,000 slots usara ni katao na ay daghan nga tag 100 slots na ay tag 50 slots na asay tag 20, 10, 5 hangtod gyud 1 slot. Mga 8,000 katao ang nagpakabana karon secured na, pero padayon patan nga sigig kwintada karong Miyerkules pohon October 6 akong i-final ang pag-report pila gyud ang nahalin para sa kapilinha. Ana nya karon nagpakiluoy na punta para na ni sa atong parokya, para sa atong pista. Maligya na puntag slots kay naatay i-celebrate nga pista karong October 16 para sa Birhen sa Santo Rosario. Nya naapagid tay dedication aning simbahan inig ikatulong adlaw sa atong pista October 9 karong Sabado
nagkinahanglan tag mga 2 million nga budget. Motong akong gi-announce kagahapon na ana sa tay slots nagitaytula natog Mother Mary's Consoling Graces or MMCG. Close naman tong MMHD, Mother Mary's Healing and Deliverance para sa kapilinha, kanina sang MMCG. Ano nga man mo malipay nga ako nang i-announce? Niya gi-announce na ko gahapon, tag 500 per slot. Niya kinahanglan tag 4,000 slots aron mahimo siyang 2 million. No? Sa 4,000 slots gahapon na natay halin. Lipay kay ko. Pilay halin? 39 slots. Oh, di ba? Nindot na kayo. Wagwa pag-iusa din yung nakapalitan. Oy, pamalit mo karong adlaw kay Coto Branis Pizza 15 up to October 15. Inaot untang mahurot na ni, no? Tag 500 per slot, 4,000 slots. Unya kinsa may atong hatagan ani? Ang atong hatagan una ang mga pari nga mo celebrate sa misa ug mo kon-celebrate. Ikaduha ang atong mga mo serve sa simbahan, atong tagaan sila pack meals para sa nobinaryo. Ikatulo, ang atong mga kabus nga kaigsuunan dinis atong parokya, tagaan nato sila mga bugas o mga dilata. Nya karong panahon na kay pista man, imbis nga sa una tag 1,000 ra ka pamilya atong tagaan, karon himuon atong 2,000 ka mga poor families. Di ba? Dubliho na to. Hatag yun mo sa kuan. Pagpakabana mo, aron mo malangit. Kay ang pagpakalangit di ay kanang magpakabana tas atong silingan. Di ta magpunay huna-huna sa atong kaugalingon. Pero sultihan ta mo, kining 8,000 ka mga tao nga midonate sa kapilinha, why usa nila nga mi-text nako nga human kog donate pader 14 akong mahay. Wa gyud bisag usa. Ug naa may mo text nako, text na mo. Wa gyud. Bisag unsa ka lisod, bisag unsa ka pobre, bisag unsa ka gamay og kadako sa ilang gidonate, ang sagad gyud i-text, pader lipay kay kung nakaabot pag gyud ko sa deadline. Lipay kay ko pader nga nakatampo ko aning kapilinha. Ako ginang kinitaan sa akong panglabada pader, akong gitigom-tigom sa akong pagpanindag isda, sa akong pagdrive og habal-habal, sa akong pagdrive og taxi, sa akong pagpamid. Ako nang gitigom-tigom pader, porti ginakong lipaya karon. Nasa inihatag natog kaupat. Primero niyang gihatag, 3 ka slot. Sunod, nahimong 6. Nadugay, nahimong 10. Nadugay, nahimong 15. Na kung anong gaana man nag-increase, ingin siya, nag-ana man sa kadako akong kalipay, pader. Kada nako hatag, first time pa man ni pader, nga nakasugod kong panghatag. Ana siya, karon pader, mura man kong naadik. Nako, di ana sa ikuan, MMCG. Dako na po ni. Ana ba? Amo di tuman magkato siya. Basi muhatag na po siya ning kaunom. Mura kuno siya naadik. Muna nga unsa may punto ni ani, sama ni St. Francis of Assisi, pag human niyag biya sa iyang dako kaing katigayunan, nya iyang gialagad ngadto sa mga kabos, labi na gyud mga makililimos, ug mipuyo pag gyud siya tipon sa mga makililimos. Gibati niya ang tumang katagbawan nga malinaw na gyud kay siya, bisag daghan kay siya kasakit, bisag maghigda na lang siya sako, way higdaanan, mauwanan, mainitan, lipay ug malinawon kay siya. Mo nang nakakompose siya kanta, "Make me a channel of your peace." Ang iyang ampo sa Ginoo dili mo, "Give me peace, give me happiness." Dili na mo yang giampo sa Ginoo. Unsa man yang giampo? "Make me a channel of your peace." Gusto ko nga ako maoy magsigig paambit og kalinaw, gugma, kalipay, pagsabot, pagpasaylo, pagdawat ug pagpakamatay para sa akong isig katawo. Mao na yang giampo. Nay asawa ron akong
Dili akong asawa ha. Nay asawa ba nga lain man to pagkasulti hapit ba no masipyat mo. Na ay asawa ba nga nag-text nako padir unsaon ko magini akong bana dili paigo nga porti niyang pangabit sukad pa pagkabidyo namo karon mga 25 na may katuig sige lang yapon siyang pangabit karon padir ni grabe na gyud manapat naman siya nako purti gid na kong ampo pader nga mausab ning akong bana purti na kong sakripisyo aron mausab ni akong bana wa mausab pader ni grabe na noon pader palihog tambagi taon ko magpaabot gyud ko sa imong text munang wa dayon ko manaog karon akong gidali-dalig text kay basin unya ba og malain ang utok ato ang una gid akong gi-advise ingon ko mao ni ang number 1 ayaw gyud pag-ampo nga mausab ang imong bana ayaw pag-ampo ana pag-ampo hinoon nga dili ka mausab sa imong paghigugma, pag-alagad o pagpakamatay para sa imong bana. Goodbye. No, dito na og ko diri. Ako patong sumpayan igsakan ako. Mao lang sa toy una na kong gi-advise nya atong iampo kani mga tao bitaw nga magsigig ampo nga mausab ang iyang isig katawo para malipay siya. Ayaw. Pag-ampo hinoon nga ang imong kalipay, imong ikapaambit aning tao nga wa gyud ka di gyud ka maong muhatag nimong kalipay. Mao na siya. Dinhi bitaw kani ato mga project dinhi. Kita ra may nag-project nga di gyud muhangyo sa mo trabaho. Kani sang ato mga yuta dinhi gipamalit, di man jud ko muhangyo. Inigingon ako pila may presyo, mao ni pader. Lipay ka ana, lipay na pa diyan. O ka na. Ug di ka malipay, pun ana tog jutay. Ngano man, kay niingon si Kristo, mianhi kos kalibutan aron paghatag og maayong balita ngadtos mga kabus, ngadtos mga nagkinahanglan, maayong balita. Kung imong hangyoon ang iyang presyo, maayo pa ng balita. Tubag dili. Lagi na. Huwag imong hangyoon, di na mayong balita, oy. Hatag, unsay na, ikaw pa dir, mahutdan ka, wala kay ginansya. Ayaw lagi paghunahon na sa imong kaugalingon, ang kalipay sa imong isig katao. Unyaro ko nang imong bana na namparos nimo. Pangutan na siya, lipay ka ni dong. Siya, kalipay ni na kung adimala ka. Ika, di pa'y pikas dong, di pa'y pikas aping. Ako ra gyud kang lipayon kay wa jud koy laing tubong ang paglipay nimo bisan ang akong kasakit kun mahimo nimong kalipay I am willing to give it to you until I die. Di ba nindot nga hugot no? Tanawa si Kristo sa iyang gisulti nato. Mao na iyang gisulti nga wa lang niya matranslate aning akong gisulti karon. Mo na gisulti ni Kristo. Kalipay ninyo nga ludan akong naw? Sige, luwa. Kalipay ninyo nga laruton nyo akong bungot? Sige, larot. Kalipay ninyo inyo kong kulatahon, tamparoson? Inyo kong latoson? Sige, latos. Matod pa niya, gipatara ran ako akong lawas. Inyo kong purong-purungag tunok? Nya inyo pag yung sige, hapak ang akong okay kayo. Inyo kong papasanog cross? Nya ikadagma na ko, patid-patiran pag yung ko ninyo? Okay ra gyud kayo. Nya pag-abot dito sa bukid sa Golgota, inyo dayon kong padupahon, nya niko narbot akong buktod kay gasigi kog ana din amanoon matulid kay perti namang pagkabikuga, gibunlot pag inyo kuto-kuto akong bukog. Sige, okay ra kayo. Nya inyong gilansang akong kamot, pigsot in taong dugo diri sa akong kamot, mo pay naginuto na kay hurot-hurot na, inyo pag yung gitiwas. Okay ra gyud. Nya pagka alas 3, patay na ko, gidugsak pag yun ninyo akong kilid, kay nangita pag yun mong dugo og tubig, ako pag yung gipabaha, okay ra yun. Nindog tayo. Mga igsuon, si Kristo mao ang matuod nga kahayag ug manluluwas sa kalibutan. Uban sa pangama ni San Francisco de Assisi, muingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa santos nga simbahang Katoliko, nga sa kanunay mudawat siya kanila nga nangita og kalinaw og kamatuoran,
Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nasod nga gihulga sa gubat, ug mga katalagman nga ang ilang mga pangulo maningkamot pagkabot sa tiunay nga kalinaw ug kahiusa, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19, nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton o gubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay o grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga kalag ni adtong mga nangamatay, nga ang kahayag nga walay pagkapalong mudan-ag kanila, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. O Dios, patalinghogi ang mga pag-ampo sa imong katawhan, diha sa pangama ni San Francisco de Assisi, dawata ang among mahigugmaong pangamuyo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg pagmaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapusalanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Kaming nagahalad kanimo sa among mga gasa, Ginoo, mahimo untang takos sa pagsaulog sa misteryo sa cross nga sa tumang kainit gigakos ni San Francisco, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit.
Kay ikaw gipasidunggan diha sa katilingban sa mga santos ug diha sa imong pagganti sa ilang mga pahanungdan, gigantihan nimo ang imong mga hatag. Imo kaming gihatagan og panig-ingnan diha sa ilang kinabuhi, abyan diha sa ilang pagpakig-uban kanamo ug panabang diha sa ilang mga pangamuyo. Aron tapos kami malig-on sa daghan kaayong mga saksi sa lumba sa kinabuhi, managan kami nga madaugon ug makabot namo uban kanila ang dili malaya nga purong-purong sa himaya pinaagi ni Kristo among Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug arkanghel ug sa dili maisip nga pundok sa mga santos. Nagaawit kami sa pagdaig diha sa wayhunong nga pag-ingon, Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Dahigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag diini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon hasta sa tungo anay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Francisco de Assisi, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya,
gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo nga nasa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagod, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw. Upasayloa kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga pagsulay, pinuno aluwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Kay mo manangging harian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manasab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig sunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Panglawas ni Kristo. Amen. Lord, Lord, make me an instrument of your peace. Lord, Lord, make me an instrument of your peace. Where there is hatred, let me bring love. Where there is injury, let me bring pardon. Where there is doubt, faith. Where is despair, hope. Where there is darkness, let me bring light. Where there is sadness, let me bring joy. Where there is sadness, let me bring joy. Magampo kita. Ihatag kanamo Ginoo pinaagi niining among pagkalawat nga kaming nagasunod sa gugma ug kadasig nga apostolikanhon ni San Francisco de Assisi, makadawat unta sa mga bunga sa imong paghigugma ug makapaambit niini alang sa kaluwasan sa tanang mga tao. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon ug mapuangorong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamo tuwagtanga ang among kahadlok sa sakit ug sa kamatayon. Bag-uha ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila. Ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod usantang inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan
o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo mo mo kami. kami. San Jose, Iampo mo Mo kami. kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo Mo kami. kami. San Roque, Iampo mo Mo kami. kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo Iampo mo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo Iampo mo mo kami. kami. San Vicente Ferrer. Iampo Iampo mo kami. Manindog. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa kalinaw. Diyos non nga kalinaw. Unsa may atong buhaton, dili na ta mag-ampo para sa atong kaugalingon, kundili sama ni San Francisco, mag-ampo ta nga mahimong channel of graces para sa uban. Mao na nga pasalamatan nato ang nisugod na saghatag sa ilang mga grasyas Ginoo nga hinato. So sa atong Mother Mary's Consoling Graces slots nga tag 500, 4,000 slots atong ibaligya para sa atong pista. 39 slots na ang nahalin as of yesterday, na analay available nga 3,961 slots. Sige. Hotdo ni nato ugma ha? Sige. Ugma challenge. Katubit atong 1,000 challenge. Pagka-Huibis, last week, nahalinan tag 2,500 slots. Pagka-Biyernes, 3,000 slots. Pag Sabado, hurot. Mo ti atong gitawag og 1,000 challenge. Daghan man sang nipunit karon ato sa himong ugma challenge. Kanindot ani wa na tay problema inigsugod sa atong nobinaryo karong Huibis, Pizza City, wa na tay problema kanindot ana. No? No, secure na ba? Ana. Wa na. Okay na. Ang Ginoo manaa kaninyo Manasab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan. Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pag palambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Tayo'y may katungkulan at pananagutan na ang kapwa'y akayin kay Kristong butin. 500 years of jubilee, 500 years of